singot. Kari, mapunta mo rin ito sa singot. Mao lang. Puri magkuhan eh. Mao lang pisto. Yati! Ang samis kuya! Naglakaw nga nagkindang-kindang man. Dahang undak-undak ah! Kuya! Ti! Asa di mo paingon? Dong. Ang problema lagi ko sa imong kuya. Kay wala na agasig singot. Ha? Nga ano ko taon? Maulagi na dong. Wala na ko paningta. Dong. Dili baka nitungod siya pagkapisot. Lagi natin. Dugay na kong gaingon na ng kuya. Nga magdungan mig patuli. Hidagan man na. Dong. Na ba kayo kailang nuli, dong? Kay apo ning ipatuli? Ti, nakoy kaila ti. Si Mercedes. Kunyan sa man, ti. Atoton? Dong, salamat kay dong. Nga nagay kaila nga manuli dong kay matulin giguan eh. Dong, asam yun na imong kaila, dong? Dali ti. Uban man ako. Atoton si Mercy. Sige ti. Kuya, tara. Sige, okay ta na. May kanaabi ay. Ni alagi mi kay akong ipatuli akong bana kay pisot. Pagsuri ate. Kani mong bana? Pisot pa ni? Maolagi na, Mers. Kung di matiguang, kung matagkagsisi, di magpatuli. Oh, mao lagi na, Mers. Mahadlo kog patuli. Pagsure ka diha oy. Pila mong guday kakatuig ng galangoy-langoy sa dagat. Tug ka naman nagsisi. Mers. Dili sisi. Dili po tagintim. Ang mitubo ani. Kundi di takaubo.